Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi, magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 1 Peter 1:23, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever. Acts 20:32, and now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. 2 Corinthians 1:21-22, now he who establishes us with you in Christ and has acquainted us is God, who also has sealed us and given us the Spirit in our hearts as a deposit. 1 Peter 1:24-25, because all flesh is as grass, and all the glory of man is the flower of the grass. The grass withers, and its flower falls away, but the word of the Lord endures forever. Now this is the word which by the gospel was preached to you. Sa dili pa kita magpapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa atong naandan, gikinahanglan ang atong pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw, privately and directly to God the Father. 1 John 1:9 nagkanayon, if we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo, dili pa magtotoo, wala ka pa mo dawat personally kang Ginoo Kristo ingon nga manluluwas. The issue you are facing is not confessing your sins, but faith alone in Christ alone. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami sa among lawas kiniti mailhan. Ang imong plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi nagapadayon pa. Salamat sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya nga naglihok sa among kinabuhi. Salamat na among Bible study pinagi sa YouTube kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga isig ka magtuto. How to live for God in these evil days. Okay, padayon kita sa atong gisgutan. By the way, kini atong pagtuon sa pulong sa Dios, there are things required. Aron sa ingon niya na, we will be able to derive maximum wisdom from God's Word. Ang nag-unag yun freedom from personal sins. Mo ka na nga, sa di pa ta magsugod, kinahanglan nato isugid ang tanan itong mga sala. And then, ang ikaduha, kinahanglan mag-tutok, mag-concentrate kita sa atong gitunan. Ikatulo, kinahanglan magpabili ng atong pagkamapaubsanon.
grace orientation or humility. Ug ang ikaupat, we have to consider this moment. Samtang nagtuon tas pulong sa Diyos, kini usa ka pagsimba. Yes, nagasimba kita sa Diyos, samtang kita nagatuon sa iyang balaang pulong. Now, of course, because the Bible is God's Word, Bible study must have a top priority with these tools. Kinahanglan ay pastor magtutudlo, na ay classroom for the study, na ay textbook, which is the Bible, and then, of course, the real teacher is God, the Holy Spirit. And then, we must be filled with the Holy Spirit. Ma-appeal kining atong gipangisgutan kini sa nasud sa grace apparatus for perception. So, using all this, availing all this, you will be able to dig into the scriptures effectively, which is an all-important endeavor that will later on eventually will change your life. So, padayon ta. Diin kita muhunong kagapon. By the way, atong gibiyaan kadtong invisible assets nga itong naangkon ingon nga mga magtotoo. Now, of course, there are 4 categories sa invisible assets. Unsa katuning invisible assets? Kini dili makita nga mga kasangkapan sa Dios nga ni kanato nga iyang mga anak. Of course, ang nag-una gyud ni category is primary. Ang nasud ni primary mo kining escrow blessings. Ikaduha, computer assets. Numdum ka sa RAM chip and PROM chip. RAM chip, read-only memory. PROM chip, programmable read-only memory. So, mo na ikaduha. Ikatulo is secondary. Nasod ni secondary are the following: volitional assets o experiential assets. O ang ikatulo, mao ang spiritual gifts. Okay? O ang ikaupat, unique indwelling of the Godhead. Unique, talagsaon. Wani kanang mahitabo sa uban nga mga dispensation. Gawas lamang din atong dispensation kapanahunan sa simbahan. Diin kita nahisakop. Okay, padayon kita. Diha sa Colosas 3:12, atong balikon kadto pag kutlo, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Di man katong elect of God, eklektos kana sa Grigong pulong, which means chosen. O gaya usab kalimti katong tulo ka R nga atong gitun-an na 3 R's, reception, retention, recall of Bible doctrine. Now, ato manghisgutan usab mahitungod ang pagkapinili. Okay, election and predestination. Kining duha always go together. Magkuyo gini sila. They go in tandem. Now, abrihiragod ng imong Biblia des Episo 4:1 nagsulti kini, I therefore, the prisoner of the Lord, kinsa man kini si Pablo, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Now, kining called is set apart, gipaglain. Now, only those who make the decision to believe in Christ are the ones who are elected. Okay? Tiyan nina. Kadto lamang. Mihimo sa labing maynunanong desisyon sa pagtuo kang Kristo. Mao ang elected. Now, being elected, magabukas kini sa ganghaan of tremendous opportunity aron ikaw mahimo nga mananaog spiritually. O kana atong gitawag og predestination. Now, ang original nga pulong sa predestined is pro orizo. Pro orizo
nga nakahulugan og to come to a decision beforehand. Now, unsa magyud ang predestination kung ato kining i-define? Okay, paminaw. Predestination is the provision of God for you in eternity past for the purpose of fulfilling the plan of God in phase 2. Nakuha nimo? Kamu nga nagakopya ni okay, akong malikon aron di ka mawa sa flow of thought of this. Predestination is the provision of God for you in eternity past for the purpose of fulfilling the plan of God in phase 2. Ang buot pasabot, gisangkap kini sa Dios kanimo. Alang kanimo didto pa sa kaniya tungwa pa ang tanan. In eternity past, ang tuyo nini aron ikaw makatuman sa plano sa Dios diha sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2. Now, of course, inumdum ka ba sa Cebuano-English 11:6 nga nagkanayon, without faith it is impossible to please God? Imposible. Dili mahimo ang imong paningkamot sa pahimuot sa Dios kung nga kay pagtuo. Ang pagtuo mao ay requirement. So, ayaw na kalimte, Cebuano-English 11:6, kung wa kay pagtuo, imposible ang pagpahimuot sa Dios. Every believer has equal privilege and equal opportunity to reach spiritual maturity. So, wag yun tayo ikapangulipas, wag tayo ikarason nga dili mahimong mga mananaog ni ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Kung isang kapan nagutas tanan na atong ikinahanglan, wanay kuwang ang pagsangkap sa Dios kanato. Moingon lang ka kuwang, wag yoy pagkaklaro nimo kay wa makipagtuon siyang pulong. You see? Anara nimo mayasayre, mahibawi, mailhi ang tanan nga atong ipangisutan kung ikaw magapadayon sa malahutayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? Now, balik ragod ta sa Episo 1:4. According as He hath chosen us in Him before the foundation of the world that we should. Now, kaning chosen is eklektos. Kana mo Grigong pulong sa chosen. Ang Dios nasayod sa tanan nga atong himuong desisyon o unsay atong buhaton. Now, God knows everything. We decide, we do, we change, etc. Sayod gyud ang tanan. Dayag kaayo sa Dios. Kaya iyang pagka-omnipotente, iyang pagka-omnisyente, kini mo'y nagapak kanang panghimo sa Dios nga mailhan gyud niya, mahibawan gyud niya. He knows who is going to believe in Christ. And He even knows who is going to reject Christ. Ang iyang pagka-omnisyente na sayo what's going to happen in your life. Naibaw. In fact, He holds our individual life. But get this. Paminaw. Sabtani. He never controls your volition. Dili. Dili siya mo tandog. Yan yung kabubuton. Pasagdan yung ka. Naaran mo kung sa imong gamiton. Positibo bang bahin o negatibong bahin. Yan ang mong kabuton. Kaya duwa man kanang bahin. There are two lobes sa imong volition. Right lobe or left lobe. Imong gamiton. Left lobe, kanang na ay hearer lobe. Okay? Apan ang right lobe is the doer lobe. So paghimo nimo og desisyon, gikan sa maong volition, nahimawan. Nasayran sa Dios tanan. Gumikan siya pagka-omnisyente. Everything is put in God's divine decrees. Nasuod. So, sama niyo pag-iskapo. God provides all, underline that word all, that a believer needs in life. Muna,
Adaw-adaw magpasalamat niya. Salamat Diyos yung tanan niya mong isang kapanako. At tingali, yung kagwa, mga butang, na dili ra ba butang kung bahin na sa pagsangkap sa Diyos. Dili. Ang magtigbabaw yun, ang espirituano niya pagsangkap. You see? Kung bahin na sa mga espirituano pagsangkap, wag yo'y kuwang ng Diyos. Wala. Okay. Colossians 3:12 again. So, as those who have been chosen, this has to do with our salvation. Kini chosen. Eklektos. Sa Colossus 3:12. Elected and predestined. Mo kana ang nahitabo ka na to. Ephesians 1:11. In Him, we were also chosen, having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. Okay? So, sunda gini. In kanang meticulously sunda kini. Kaya hindi ka muwas passing. Again, Hebrews 11:1. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Now, diha sa 1 Pedro 1:4-5. And into an inheritance. Now, naghisgot na inheritance, mga panulundon. And into an inheritance that can never perish, spoil, or fade, kept in heaven for you, who, through faith, are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Now, di man ikining punto sa doktrina. And in fact, this is a principle nga atong baruganan ingon nga mga Kristohanon. 1 Samuel 16:7. Man looks at the outward appearance, but God looks at the heart. Namo na. Ang tanawon sa Diyos mo nga itong kasing-kasing, the cardia. Una ba'y sword nga mga pulong niya diha. Ang tao mutanaw sa unsas na gawas. You see? Apan ang Diyos magatanaw sa unsa na sa sulod. Now, Colossians 3:12 again. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Di ba ni katong elect of God, kanang elect is eklektos, pinili. Ang pulo nga elect goes with the predestination. The word elect means elected. Tuod, our being elected and predestined is because of our being believers in Christ. Mao ginahinungdan. God has already prepared all these things didto pas kaniadtong tungwapang tanan in eternity past. Ug kini nag-aapil sa atong volition to believe. Okay? Pagsangkap man sa Diyos ka ng volition to believe in Christ or to reject Christ. Now, remember 1 Timothy 2:4 or 5, God wills that all will be saved and know the truth. Now, kini nanginahanglan og volition, di ba? Nanginahanglan og kabubuton either to accept or to reject salvation. Kita niyo? Now, Ephesians 1:5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ. Ephesians 1:11, we are predestined according to His purpose. Now, Ephesians 2:8 and 9, popular nga bersikulo, bahin sa kaluwasan, for by grace are ye saved through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, as Christians, Lord, we are to choose which way we have to live, either by human means or by
spiritual means. Daghan tag pilion, you see. O unsa gani imong mapili, mo na resulta ka sa imong gipili. You see, nasayod naman ta as a review that the Christian way of life is a supernatural way of life. Og tungod kay supernatural man kini nanginahanglan po og supernatural nga paagi sa pagtuman. And the supernatural way of execution pinaagi lamang sa gitawag og faith rest life. Kita mga magtuto must live not by works but by faith. Kay niya nang higayon sa atong pagkaluwas. Unsa man? We were, given pila ka mga butang. Kapatan ka mga butang. 40 things. And gawas pa nila, we've been given equal privilege and equal opportunity. Unya na pa, atong panulundon, inheritance. Giandam na kini sa Diyos. Tuwa na, giandam na. Alang ka na itong mga magtotoo. Sa dihang kita makatuman sa mga requirements, then 1 Peter 1:4-5, we have an inheritance which will never fade. Dili na makana mo ang sabay binsiyag mo fade. Mo basta ka mo fade. Maglisod na usay sa binisaya. Di na mahanaw. Okay, I think that is the right word. Finally, we found it. So, wa gayoy ikapangulipas kita. There is no reason why we cannot reach spiritual maturity. Kadungog ka? Ako gining hatagang emphasis. There is no reason why believers cannot reach spiritual maturity. Kaya nga no, tungkol sa mga pagsangkap na sa Diyos, you see, all provisions had been provided by God in eternity past. Dito pas, wa pa ang tanan. Iandam na niya. Ephesians 1:4-5, having predestined us in Him before the foundation of the world. Imagine kining gahom nga gihatag sa Diyos kanato, being children of God. Diya sa Juan 1:12, the power to become a child of God. Pinagi kang Ginoong Jesucristo. Kita mga magtutuo, ingnon ta, gisagop, are adopted. Now, by the way, ang atong Ginoong Jesucristo, doon na siya tulo kang pangatitulo. 3 titles. Ang una ini, Son of God, anak sa Diyos. Ikaduha, Son of Man, anak sa tao. Ikatulo, King of Kings and Lord of Lords. Ayun na nakalimti, ha? 3 titles of the Lord Jesus Christ. Son of God, Son of Man, King of Kings, and Lord of Lords. 1 John 3:1, we are called children of God. Tiyaw mo na, anak ka sa Diyos. Kita mga magtotoo, no longer belong to this world. Di natataga din mga citizens na kita sa langit. You see, we are all citizens of heaven. We are now members of the royal family of God. Mao nang manduan kita ingon nga mga royalty. Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Ang saan pag-renew sa imong mind? Ang atong gibuhat, mao kini ang tubag. Adlaw-adlaw kita nagtuon sa pulong sa Dios. This is the process nga kita makatransform by renewing our mind. You see, si Ginoong Jesucristo is the heir of God. Siyang kanang panulundon sa Diyos. And since we are believers in the Lord Jesus Christ, then kita joint heirs. See? Nakiga ka na, ambitay kita sa iyang pagka manununod.
ni Ginoong Jesucristo. Sabot? So, punto kung dado na po nimo. This is basic apan. May nungdanon. Ang mga basic good, ng mga butang atong isgutan, labihas pagka may nungdanon. Basig, naiuban ka ninyo sig magulbol, na po na, balik na po ng mga basic. What am I mo? Mauni ang atong unsa. Protocol ng atong ministry. Natay protocol po. And then, the method of our Bible study is inculcation method. Sinilsilay. Balik na po ta. Sinilsilay. Di man masilsil ang sa kabutang kung kasaran ni mong itudlo. Gusto? Mabita na sa gagmay pata sa mga elementary pata. Balik-balikon gisa itong mga maestro. Kaya nga naman, aron di na lagi makalimtan. Aron masilsil gyud. No, kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos, sinilsilay. Inculcation method. Mo nang balik-balik. Aron di na gyud makalimtan. Wa na to balik-balik ka aron may numduman, no? It's the opposite. Atong gibalik-balik sa paghisgot ang mga butang bahin sa doktrina aron dili na gayod kini makalimtan. Sabot? Na okay, na basic. There is only one Savior. Si Ginoong Jesucristo lamang. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. John 3:16. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Asa man ani mo mabasa? Naana sa mga buhat. Kapitulo 4, versikulo 12. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Nanas Mateo 7:13-14. Every individual person who believes kang Ginoong Jesucristo hatagan o kinabuhing wala na katapusan. John 3:16. Human ka maluwas, luwas ka na hangtod. One saved, always saved. That is covered by the doctrine of eternal security. Barugan na sa atong ministry. Anara, ni mo mudawat ka ba niya na o di? Imo na ng problema o di ka mutuon ni ining maong doktrina. Very clear. Ang ipasabot sa pulong sa Diyos. You see? Labis ka na mga bersikulo nga that can support this, pero it will take time. 2 Corinthians 5:17. A believer is a new creature. You see? Bagong binuhat. All things are passed away. Ang tanang mga daang mga butang ng labay na. All things are become new. Na, tanang mga butang mahimo ng bag-o. Now, bahin og divine decrees. Kining divine decrees is the results of God's omniscience and omnipotence. Ang nasud ni God knew all the knowable, probable, and possible under consequent results. Tiyaw mo na, nasairan sa Diyos ka ng tanan. Tanan gayon. Mayroon ganitang tanan, wa na exemption, tanan gayon. Now that's why, ang kinabuhis usa ka magtotoo, is an open book to God. O, nga pa, ang kinabuhi sa matag tao nga nagalakaw-lakaw din ang kalibutan na magtotoo ba siya o dili is an open book to God. Bukas nga basahon. No one can escape from this scrutinizing gaze of God. Wala. Why maka-eskapoy?
It's true you can run, but you cannot hide. Inumdumi nga ang Diyos omnipresente. Besag asa ang Diyos tuwa sa Pilipinas, tuwa sa Russia, tuwa sa Espanya, tuwa sa New York, tanang mga lugar. Way lugar ni kalibutan nga wa siya diha. Sabot ka? Now, remember God is omnipresent. Ayaw ginakalimti nga siya bisag asa. Mao na nga kung ikaw anakaron sa imong kwarto, ikaw lang usa. Kung sa imong buhaton diya dautan ba umayo, nahibawan sa Dios. O pag ninon nimo buhatan na nahibawan naman na niya. Kita nimo unsa pagka grabe ana. Wa kay kabuhan. Wa kay ikatago niya. Your life is an open book. Ano akong balikon. So, kita kay mga anak man sa Diyos, labaw ng binantayan ta niya. Of course, naibaw na siya tanan lagi nga itong buhaton. Then, knowable, unsa to atong isgutan? Everything that is knowable, possible, kanang atong gisgutan di padugay nakalimot nun ta. Ang tanan nga nahibaw knowable, probable, possible ug ang consequent results nila nahibaw na sa Dios. So, kung balikon, the life of every individual person is an open book to God. No one can escape. Wala. So, 1 John 3:1, we should be called the sons of God. Hebrews 9:27, numdumini. Manungdanon pagayo kini, bahin kini sa atong pagkaanian ng kalibutana. It is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Na, love for God must precede love for man. Mao gini muna. Ang atong gugma nga to sa Dios, ang tumong niya na vertical, pasaka nga to sa Dios. Apan ang atong gugma sa atong isikatao, horizontal. Aragod na diya sa gapundo, sa ubos. Now God looks at the heart, but man looks at the outside. Outward appearance. Maura na itanaw sa tao. Naman na sa 1 Samuel 16:7. Now, kini mga doktrina nga itong isutan. The above are doctrines that believers should metabolize. Kinahanglan i-metabolize, galingon. O kinsay mo galing, kinsay mo metabolize, it's God, the Holy Spirit. Mo na iyang trabaho. Kita igolas pagtuo. Ayaw kalimot. Kung mutuo ka na sa imong gitunan, nakatunan, nailhan, nasabtan, then inigtuon nimo, ana pamulihok ang ministeryo sa Diyos Espiritu Santo sa pag-metabolize niya na. Kung sa iyang tuyo sa pag-metabolize, to make it usable na. Tinuod na. Mas tinuod pas tao nga imong gika. Tapad karon. Mas klaro pa ka na. So, adoption is how we become children of God. Kini magsagop. 1 John 3:1, sons of God. Naghisgot ka na. John 1:12, naghisgot po og sons of God. Kita mga magtutuo are adopted as members of the royal family of God. Diyaw na, royal. Ephesians 3:20. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Now, kining guys go to staggers one's imagination, mutayog ang but pasabot na nas binisaya. Now, believers differ in their experiential status. Tinood, di man ta pareha.
sa atong espirituhanong kinabuhi. Naiuban nga mature na, naiuban nga mga bata pa, naiuban nga mga kanang adolescent pa. You see? Again, as believers, we are adopted as children of God. 1 John 3:1, John 1:12. Colossians 3:12 again, chosen eklektos. Ephesians 1:4-5, chosen gyapon eklektos. Kaya bigod nimo, kitang mga magtotoo, gimanduan sa pulong sa Dios to live our spiritual life. Mando man na. Mao na, pangutan na imong kaugalingon, nagkinabuhi ka ba? Sa espirituhanong pagkinabuhi. O kinirabang espirituhanong panginabuhi, kinahanglan nga. Kinabuhion, pinagi sa espirituhanon po nga paagi. Di mahimog imong kinabuhion as tinawhanong paagi nila. Di na magsilbi. So, sayo na ka. And I hope na silsil na po na imong definition sa Christian way of life. It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Kaya ang pulong sa Diyos na kamando sa matag magtotoo, nga patubuon ang iyang kalag diya sa grasya o kaya balok ang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Hebrews 6:1. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Now, dinhiyo lang una kita muhunong sa pagkakaroon ng lawaw, padayon ta niini ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod niini, magampo ta. Amahan na mong langit no, nang pasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong ipaimuslan o sa imong pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Inawag nga kinimadugang sa among napundo ng mga doktrina din sa among kalag. Aron kini among magamit sa among adlaw pagtagbo sa bisag unsang kaimtangan sa kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong mga pagsangkap nga wala gayon na kulang. Dada kami pagwalik ugma din niya aron kami magpadayon. Nining among spiritual momentum. Ubos nining ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.